Gidepensaan sa University of Cebu ang ilang mga tinun-an, ilabi na ang ilang top-notchers sa gingong panika sa September 2015 Mechanical Board Examinations. Mao kini ang reaksyon sa tunghaan human gikondena sa University of the Philippines Engineering Student Council ang giingong cheating ug mishandling sa Mechanical Board Exam. Ang pangulo sa UC nga si Attorney Augusto Go miingon nga walay bisag kinsa sa ilang mga graduates ang nanikas sa gihisgutang board exams. Usa ka UC graduate nga si Maika Arseno ang nag-number 1 sa Mechanical Board Examinations niadtong Setyembre. Matud ni Go nga nonsense para moingon nga nanika si Arseno sanglit usa kini ka honor student.